Paduluan rin ako. Kana. Nga na ako. Binuang manang. Ako na bay. Aaminin ko na nang di na puro pa. Para-paraan yan ka na naman. Yung mga tinginan mo na yan. Saan pagpan? Saan pa yung dalawa mo? Sikmito na mo kinang Saan na. na? Dire pwede lalom. Dili pwede. Asa Di ba? gisto Ano, nga. ano yun? Di gisto nga agi. Sige. Bis ka makakuha na. Ako kina ko tong bay. Kung napaabot og mo bukat ni kuan. Eh. Sakpan. Ay wala ong daan mag-ong man. Saan siya ra? Go. Sangit. Kana mo hanoy ra gid ang Oh. bira. Pude. Tara yun. Oh, piti kayo. Piti kayo. Kamusta na ako? Agay na sakpan. Ho. Bay gino. Om. Sige. Agay sakpan yapon. Gyud nang hanoy. Piti. Piti. Na, sige. Di ka kuha na eh. Di ka kuha. Pop. Agay. Sakpan yapon. Pop. Mito na ron. Lugaya ko mukha. Saan? Ay, wey, pingis. Ay, straight yun. Gabanta ka to. Ang Sawa-sawa ba? Sawa-sawa ba? sawa-sawa. Iya, banta ka to. Liko-liko naman ang sawa-sawa ba? Liko na ron. Sulod yun. Ay, binuang mo na. Bye. Limbong man na imuha bay. Balik. Dili pwede. Bye. Dili pwede. Mas lalom na agi. Mas lalom. Dili Dili pwede. Tunga yun mga gagay. Na. Ay, tunga. Daga minis tunga sa. Lain na pa na imuha tunga pong isgutan po. Oh, dili ra agi ana. Ay. Ako padulaan. Tunga man. Tunga. Diwa, dili tunga lalom ba lalom. Ay, lalom. Ano na ibangag ba dia agi. Ay, yung ipadoon. Distansya ra. Sus. Hangit Panjod. Sakpan. Op, ay padoon siya kay. Ito na ron. Sakpan jod. Digi ka kuha na, digi ka kuha. Tiap. Galing, bay. Kalamit na kay chop-chop bay. Uy. Sala man ang challenge ni. Okay, chop. Okay. Diris babaw mo to ni Agi. Adi. Babaw dito bay? Babaw to ni Agi. Tarong nga. Tarong nga. Ay. Tarong nga. Binuang man na imuhang imong bangit. Bali ko din. Sangit ng ganda. Sakala ko din. Op. Kamu otong sangit ada gani ada di palpak. Oh, babae, oy, ong. Oy, ong. Siguro na ni. Dool kayo. Pa akong pagamian ako kay di masirbi ni. Makuha man ni ron ni style. Ni. Oh, ano? Na ba? Na. Sige, akong padak-an ha, tagaan ti ka og kuan. Chance. Dako gyud, dako na. Paduluan rin ako. Kana. Nga na ako. Binuang manang.